Wow, dako man na oh. Ah, tulong kilo man na. Magtunga sila anex kuan. Tulong kilo man gud na. Ole ole la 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 la. Oy! Ano mang makabuhi man ng plato kalingaw? Pila? Mau lagi? Bertu gamay na. Ari na mudunggo, di na mudunggo. Wao nang mujune kay ko mama. 3 kilo? Wala nang gata na. Ha? Oo. 3 kilo. Dili man ihatag ni Tonyo. Tagbuin na si mama at pagsudan. Busy tali juni kada man tubagon. Hoy signal. Wa, busy tali sendahan og asa na. Wala maringan mo to. Maling. Napoy ni saad na kan lusong oy 2 kilo. Kan lusong? Kuhaon man dajon. Kuhaon dajon. Kuha man ni ilang bibin. Tage. Aba ka tao ni. Basta ingatan kay di kajo ras may tunyo. Mukuha na siya day, butang man niya sa merkado. Isdaan baday. Ha? Perti mingawa? Kaya na kuha ka kalad. Ebo kay panaan. Wait tagiya na doy. Isda ni mo? Wait tagiya na mo isda. Nah ini mau palit lagi. Kamanong day. Kan lusong. Kamanong day. Ha? Kamanong. Nay tag iya. Isa man kay kamanong kelambo kamanong day. Usara? GR. Okay baw. Nay imo na day. Usa? Alang itawag ko na nabi kay ningit og isda ron. Akan na laman atong timbangon na. Kilo na. Si Juni? Ay sayon raman na kay igsuon raman na. Pwede raman na ulian ragpaon. Yung utang-utangon sa laman na day. Pwede ra gud na. Dai ka berto ma? Na abro gamay. Mga 2 kilo tipod. Oh, managbo ko ka kol? Managbo ko ka? Kung lag mo na siyang isda. Dugangan mo tong mahurot na to. Guwapo mo sabon ng Pait? basta Pait. basta kanang duwa pa jud maayos yan.
Maaisan na. Lami. Lami dun yung dili pa maaisan. Aga na din. Lagi. Kaya na inighiwa. Pita nimo nga ang unod murag na pa yung boy. Dangan man no. Panagko gihapon na. Kahumok sa aisan na kanang isang kuan sa isda. Murag mo sabay po. Murag mo gawa. Ay sarap po. Okay ba? Sa kare may nasiro na po na. Masa. Kaya na. Ang gamba. Gagar po na. Nakangay na ako nagdili na ma. 310. 310. Pila kilo tulo? Awa ra de. 2.9. 310. Oh, 2.9 na. 2.8. 2.8 saan? 2.3 naman. Oy. 2.3 Panju, 2.3 ba? Panju. Kami mo kuha na ng nanagat na ina. Long. 2.8, 2.3 laman. 2.3 rebalance yan eh. Ikaw ano doon? Panju, good. Panju, anong tungas gramo? Labi high-pod. Si manang pabalanse yan sa 2.3 day. 2.75. Kila kilo. At 2.75 deh. Lagi kilo man. 3.10 ra. 5 to. 5.2. 5. Ha? 5 ra. 5. 500. 100. Ha? 852. Ito. Oh, 852. Oh. Kay 310 og kilo 2.75. 800. 52. Ano mo kahugot na mo? Abagat at itubay. Bago wazi lugat-lugat kagabagat ang sagat. Doy. Ugmara na ako na ihatod ng pinintos doy ha. Ha? Sugot ka? 300 sa re iuna. 350. Ah. Lugas ng 850. Maka. 652. Sabot raman mo ana kay. Kung magbuntag na ako ihatod. Ang 500. Ano? Ha? Dapat si Dos dahil? 852 mga so 500 ay 1 500 ay 1 Ba, kung hantay naman. ipadala mo pre Kaya pa ano mo bacak. kaya ganun Kaya mga isa diha. Pag mabanat to. Da. si Kuan ay ni Kasi ang dilo bantu tiga motor ang dilo. Antigo may ni Isapot na gilas niya kami tubaga ng sipong papa. ketika mo din Ano ito sinaingatan eh, ano din. ha Sinaingatan ano siya na. Aning kuanos kan lusong yang tuwas. Tulong kilo ra ko na jo. tinggal kamu 2 gram mo mama ya 2 gram mo gagmay Ay katong atbang man. Unsa man tong balikon? Tanah na po tadi, ino tutun mga tindira tog niya ano po ni mga play mo nagtindira. Lingaw ba ito po dagto? Bato ko sila to, sila pila ka na sila. Iba to, ko sila usang set, damo na kang pila.
Uyang puto usang set tuchilian. Pudoy. Yan ba? Igo ko nung maputol. Naana si Papa. Dili na nga itok niya sa kuan. Tay. Lapas-lapas ba? Yan mo na manabo ma. Init man pud adto ari unta to si Jaa. Ana ba? Ana ra dunggo ba? Kaya ato init na kaayo. Udo ko na tanya. Ubag na sama. Sakit ra ba ng kuko? Lukso kanina. Nabira nimo wa? Ang ligid dali lugit ba norot ba ni? Sakit. Na ba sa kuko di oy mayang laki ng kuko eh. Niya ay bunaw-bunawan kadza no. Pinakaroon pagadungguan mo? Pagkuha ni. Kapag Baw ka ha. muli mo dahil na nga wa pa gani. Apa gani sa popop sini kijampo. Nihit lagi jampa pa nga arong way dili buli na paan. Wa sa ipin no. Sayong ra mo tinang naa. Balde oh. Mga 2 kilo tingali na. Dugay na ho balde no. Gikuhaan rag tinae doy. Giparas ma di. Ha? Ton. Makuah. Niya kagsudan nga na buwad ba? Buwad nga na kadakon. Kaingon gitu kag. Pastilan ha, masapit ta koy. Ay, Ginoo ko. Imusa mo dyan ng tilaan tag-iro. Dajong. Dajong mga brad. Ha, sakit magti.
Magbuhat yung kuno siya bag-o lagi kay ano malit naman siya materialis kay sakit ko na yung kamot. Pasensya na mo guys, ug mara pilingaw nako karong adlaw. Aw ako mo yun guys. Bye-bye.